Wala lang sila na ako iagi dito mga guys kay murag medyo lisod-lisod man. Pero nitatag ka ng nindot yung kayo mga guys. Nga kanang nindot kayo nga agianan mga guys. Oh. Grabe ni diri mga guys. Tighan nagtambal diri eh. Muna siya diri mga guys. Pangita. Sabay nyo nakitaan diha. Ha? Huwag pa takaabot gid mga guys. Mga guys, doon na lagi kaita. Muna siya mga guys sa una oh. Nya patay na ni siyang kahuya mga guys kay tungod sa bagyong udit. Na diri ang pinakapanggiitan o dato nga panggiitang gahom. Napo diri mga guys oh. Panggiitang gahom ni. Mao ta ni diri sa una mga guys ang amo ang kuhaanan jud kanang mga abilidad diri mga guys nya karon kay wa naman. Bukan ay kay gibuntog siya sa gahom sa pinakagamhanan gyud. Guys, mao na ni siya mga guys oh. Ari ragi ko ari mga guys kay sama na pating dagko aning kahoy nga pukan mga guys. Nya ari ra ko ari magkuha mga guys. Mao na ni siya mga guys oh. Kini siya mga guys, di na gini siya ingog ilad mga guys. Kini siyang baguna mga guys. Kini siya man siya gitawag og tambauli mga guys. Oh, tambauli. Nya atong pangitao nag-asa tong nanalingsing ani mga guys. Pero ang akong pinutlan mga guys. Ay, buhugaw yan na. Muna siya mga guys oh. Dinalipag na. Awesome to. Nabuhi man na yung mga guys. Muna siya mga guys. Nya aril tari mga guys. Muna na.